guys, today's vlog ay today's night. Today's night nangunguha kami ng shrimp, ng maliliit na sugpo. Kasama ko si Lem tsaka yung kapatid niya si Joshua. Bali gagamitin namin guys yung ganito, ang tawag dito, sagap, bateng sa Ilocano, para makuha kasi maliliit sila. Stay tuned mga kabosing, and good evening. Dati? Birat nga dakal. Garamon ah. Ayun na. Pasablin dito no jak talamala. Ayun ta kali. Kangatan no rasan. Asa? Usa ta batungan ah. Nay. Ito na eh. Po. Asa guys, nagdakal. Ay ata ni sagap. Laki guys. Alimango. Dati ito. Isya mo data na. Waam pigisan na ta. Nakita man. Dito. Paigid mo eh. Alimango guys, ang laki. Grabe, ang laki. Antay panjigi din. Ha? Dito isagsagan ng natata. Oh, makakuha dati so. Ano? Oo, maiitak so. Nagdakalan mo. Sayang baka dapat makita tayo. Pwede niya. Mapunta sa kamo. Sablan, naging ko lang. Ay, mangani ko lang ang karsin. Kasi Mga dapat makita. ito na ito ito ito. Ha? Alimango guys, ang laki. Grabe. Grabe. A big one. Grabe ang laki guys. Laki guys. Sobrang laki. Ayan o. Nakita tignan. Kung nakikita mo ito sa Sablan. nakikita dito. Nagisip mo data dito. Nay. Lagot ka. Lagot ka. La. Ay, Joshua, tasakam ah, Joshua. Ha? Tasakam. Yun guys. Hey. Hey. Okay na yun. Laki guys. Ala, Batang at matatay. katumatan. Hindi. Ini. Maala ka mo di tama ka. Uy, bata mo na ni. Ang laki. Nay, nadadailay. Lagot ka? Naipitan na ko na ito ngamin dito. Kagatong tiga ng mitamay sa ipit na. Paggato mo na. Hmm. Gana dito. Grabe, ang laki guys. Nila. Oh. Haha. Sibyag ka lang. May pupok ko. Oh, laki. Na? Pangi pa ng marod. Pangi pa. Dito. Nagtakulan yan eh. Nakita man. Nakita dito ko no adto tilapia ngamin di ko na. Ato na nagkute, nagkasya jipit na ko. Sa nagpaunod. Subli tayong kasi. Nagtakulan eh. Alimango hunting. Lahat ito, ano na. Pagkabagyan ng tayo ito eh. Kita kagalot na. Gana kon tag sikag batang belang. Na? Igga na akon. Gana kon. Talay. Ay won. Kita ka talay.
Batan ni Bataman at ito si Sibiyag siya pa lang. Si Sibiyag ni. Dili pa ito po po. Tagalat ko. Laking alimango guys. Ayan. Oh, tignan nyo yung size oh. Yung kamay ko. Oh. Grabe naman. Gri-gri gitu. Amo magtalay. Amo magtalay. Alimango hunting. Paipit mo ata ko at ito. Okay. Vlog mo. Ha? Paipit mo. Nagtagal to pa. Ito ni may salatan. Kamama mo. Laki guys. Napumatay. Kaste ko maalan tayo. Kinakalatay lang aro doon. Basta kailalan tayo. Lahat ito pangatom ha. Pangatom. Nagama mo? La. Lahat Hey. ito ni. Na? Ni, dama. Ay. Hindi ko pero nga na ipaunog. Ipaunog mo dito. Ha? Ipaunog mo pa yata na ni. Video man ito. Si Mau. Oh guys. Ang laki. Si Boss Brian at saka Boss Lempot. At saka Alimango. Oh, nice. Basi mati pa. Ang laki. Mm. Lumabal. Aji ipit na tito. Lumaban yun. Hanggang nakasta. Ibadok mo tamay siyang ipit na tito. Nota siya. Iganam ate ani. Labat tama. Nakacham-cham ba niya? Pagsa ang maladatan. Naiyalat nun. Ipitin na amin nga naalatan. Gawi-gawi tatali nung nito. Alimango hunting guys. Sobrang laki guys. Mas malaki pa sa ano, ulo mo. Ada palsit ko to ni. No ah. As. Ika na din. Sus. Lumalaban pa siya guys. Oh. Yeah. Ani darak naman. Isa pilyo magitan udan. Ay, tapos lang santod dampo na. Ganito ang masisipag. Apa madingay ba batong mo ya? Ito na man ti. Tukok ta. Pagsiwar ko nagtantam. Oh, Anting-anting na. 20 jipanan. Dito kami ngayon guys. So, sa tubig alat doon. Sa tubig tabang. Meron pa akong ganito oh. Gagamitin ko pang ano, pang huli ng shrimp ba. Try lang ba. May I try the best. Siriw guys oh. Malakitan eh. Nagatampi ko. Nice! Oh guys, nakuha. Maliliit talaga guys. Oo guys. Walang malalaki na sugpo dito sa amin guys. Hindi birot yan guys. Kayo yan guys, kayo. Kayo
tayo. Kumain. Pagalan tayo, Jenny. Jenny. Hoy, nakuha guys. Ayun guys, oh. Kuha na guys. Oh, ito yung lalagyan na natin. Lalagyan na natin. Di Jenny, adaw niya. Kung dito nagadaw. Bagsang, ay bagsang. Net ito. Dito. Diyan. Hey, oh. Come here. Ha? Come here. Awas. Ano guys, oh. Uy. Oh. Yan. Mga sugpong maliliit. Good size na. Natalon-talon ba? Okay. Pantay pa jabang ria. Ulit-ulitin tayo. Yan guys. Malaki nito. Ito Tapos guys. tinitim ako na nga pa daw. Hoy. Nadakal pagbalinan na. Kapadarak ko lang tayo. Ay, malagan eh. Ay, gagaw. Di pinay. Ulan nito. Uy. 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 Uy! Cara, cara, cara. Carat, carat, carat. Ayun. Ayan guys, oh, may ano, may napunta dito sa gilid. Oh, laki. Finding ginto. Parang ganito. Uy! Panat mo. Lalo. Hala. Maabutan ni. Nini. Na? Tus. Dakkel nih. Nih, nyala. Nyala. Oh, come on. Ajayin. Dijauh na gang. Yung guys ko. Oh, dalawa ng ganto. Ang tawag dito, dakkel bibig na. Bibigan guys kasi malaki yung bibig. Oy. Oh. Oh! Dalhin daw hanggang. Ay. Doon na yun. Hindi dito nakad ano ko. Nagtalaw dan. Naiburang yabo ko na. Ini kagbanit tumiga. Hindi, kabil patero ni Tito Brian. Kabul mo mangarte mong tito. Nah. Tayo ma'am. Dyan. Medyo pa ini ang Nah. tapay ni luwadan nyo ah. Morning. Ayan guys, bali lumilipat kami dito sa kabila. Bali dinusong na namin yung tubig. Oh. Para di na kami dyan maglakad sa hanging bridge. May hanging bridge kami. Ayun, laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki ng bulaklak. Danampo nga kadwa ta tita. Nampung nakidik. Masisipag na bata. Dalawang kasama ko. Mga magkapatid. Pero di magkamuka. Meron na naman guys. Kauli-uli ko makanya.
Oh, ang liit guys. Ang liit. Oh. Oh. Ay, dito. Walang po, tipo. Alam ko yun Ito guys, nakakuha kami ng alimango. Medyo malaki din guys. Oh, tignan yung mukha ko guys. Oh, mas malaki pa yung alimango. Yung mukha niya guys. Oh. Ba? Oh. Oh. Ang laki. Oh. Hello guys. I'm here. I'm crabs. I'm alimango. Oh. Bali, uwi namin guys. Ito yung ano, hanging bridge namin guys. Ni. Ni. Hanging bridge. Dito na kami sa hanging bridge namin guys. Pauwi na kami. Ito ang hanging bridge ng Kalaw. Pinakamalaking hanging bridge na nakita ko. Oh. Malayo pa to guys. Malayo pa ang gabi. Alam natin nagdita danong saw. Sa buwag ang mula. Nya. Oh. Oh. Ini masih. Masih. Lah, tengok. Isa, dalawa, tatlo. Ako. Iba bongga. Oh, ngayon guys. Sol na yan. Oh. Sugpo. Tsaka alimango. Alin o. Tapos, ano to? Bibigan. Maipit tayo mami pungsay na makikibos.